ukarangka kali pedas uka seberangka kau ayam makna nian nak de abang kai begir kau wallah kau bakal makan gejebak saharam ayam mana tigrna kau tu tigrna kau bakal makan saharam yang gede mana budak buah kita bugeng gaya apa militan usagengnya puasa mi 6 na niata kapag ni awal Ramadan na mi ilibin na kabutua ay daw na sandun miya kalala sa sobri na sandun na tira na so semua nga kwalay ay nauna ay pangalitan ng kwala di mabina sa sukang pumuasatan kagiin mo ka na itirwa ka di na mo pala tiyan sa masya itong mga ulama ugay na sa katano Aadna kalau kan si Allah, nang buat urusan miswaswa. Ameri ada berian kebuganjang utah haram na. De perkataan yang mati buat Allah. Kira dia kena di pengusiatna lem. Mari na kena. Mari na nama sabar kabari malaikat. Nanti kena kurik. Semua wallahi di mampu sa hidayat. Kasakana mau maka haram na ayakatan mo na biya kapia-pia. Okay, nagupun madab yang kota kapoy migran ka. Mayuridullahu bihi khaira yufaqihu bid-din. Ayamana turun wallah, mga tao, mga ori panian, si kumapya nasudinian pakaunutnian sa pamikiran yan si kabubulinian ang muslim. Kukala asabuti ang kuagama. Inumadi kaya kaya miya ini bagairakan, limurakan ay wallah, anta kay mana ni nabarakan di makakaido. Nakanama ka man pumangdauwa. Keriman tu nagi enggak ya masa tanu nasutigu dirun di imbesa akia rayaan nak kia liludan nak kia rayaan okay nah di iran terun akia rayaan nak kia liludan nah iman tu namanya kadang-kadang di imber-ber kenapa mau ber nah di imber-ber tubuh nak kena yang ipangun utak kena supiura mau bergu adi sutawa di bergu tubuh nak kena bako de madedeg bisa bako di indededeg ha margen manangnya di indededeg kagian na di indededeg dah katawan si semua ni na penduduk ngania yang guys namanya kada ko taksi sa semua ko sa Makati sa embassy puna ko sa Quiapo tiang kada ko pun makada tiang driver ayam pangkitan tanah sumaga na kapakaw makuruwa adi ko digaga nakakitib na kana Araba ya tigo taksi away tiang nakatana kayo tina na problema nasak man yung utak niya na Google kali ka na konsukuan na gira ka ditiro sa karsada dito ka trapesan miya kay tikman iman to hindi naman sa katawan ako papalo na ka sa GSP ka nanti akan nanti nak kain bisa moro. Kaki pengagang ini. Nanti kita simak kau. Nanti akan ini. Karena malam mitro, anak malam beda kan. Kaki tipe pengisahkan hubungan dengan mga driver malam beda kan. Sehingga dia pun kita kau menyakat atas terapi kau. Tiang kena mata nak driver kah. Pokoknya nggak dingin ya tata guna misalkan Google sukar sada. Nanti kita kena berbisari inaugurasi siang ini katanya nanti na sore lagi bus. Yang kena ibu mana kita kena ada perkalangan kata sana polis kay semua salah. Ang maka gendak kewiyagan. Nah, ayam kau maka bisa makatena ayam isu surat ko bilang na sobra itandri. Nanti yang kena tu nah Muslim ako tiyan. Ugay na pumitira itasa Kristiyan ka na Muslim ako. Wati ka umaga agama ka na mag-agama ko. Okay na ayat nduwan agama niyo na mapia ngelebak ka sa mapia. Kana ba pangelebak ka sa marata? Sa kami mamu na pangelebak ako sa mapia. Ato na pag-ibailan ka na na sobra walugatos. Ibu meteri nanti saya bayad ka na. ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد
المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي رد علينا روحنا وأكمل أعمالنا بالخيرات والحسنات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في عبادته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله أيها المستمعين والمستمعات، في هذا اليوم يوم الخميس ألقي إليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkaneron na panalamatan tanong sa Allah sebab sa padatanong ko mga Muslim, padatanupan ko mapaparatiyaan si Allah kanaman ubalang na di maganad ko agama na ba mapaparatiya kana ubalang na di mamamakinag na ba Muslim. Sakitano na ayabuwa kiyasong tanusi untano kung mga darbatan na suat tanu ko Allah akan pumbabalugan tanu o suguan yan kagiyasataw adi imbabalug na pakatuon nasataw ang makatuon na dua katuon yan paganero na katuon yan na marata ay mana marata na di mapia kadua katuon yan na mapia agyang kutu mapia na paranggayro na guna sa gyang kaiya dunia maayamala na sa alungan na mori balikadaklan di babanug ayam yatuon yan na bonde na kaya binasay ayaman na niyan na bonde na miyakarata agyang kutuwa miyatuon yan miyang babanugyan na badi mapya ang mga tao aming babanug na bapya panupaman na dakat yung kupis so pamikiran yan o di na antap yan na sabab sa mapya apuno to si Allah na guilty da lagi diyan apam magayan wallah si irkanyan sa diyan kaya dunia na ayamala na sa alungan amori yan na may pupanalamat tanong si Allah sabab sa aya kapkatimutan saya sa kiyang kaya Abdul Hamid Compound kaya uman din na makaisa ko sa ulan aya din na pamamakinag na kiyang kaya dunia wallah taman ko mga malaikat wallah taman ko mga jin na diisiran na mamamakinag sa kiyang kaya oras tanong na panglitanok wallah ang mapaditanusan kung mga tao
diirani ipamangni rilaan wallah. Makna niyan na rilaan tan wallah sa giyang kaya mga Khamis. Abadi katawi tanua mga manusia tanua baradusa. Mga manusia tanua pagkaribat. Mga manusia tanua katawan tanu panso ini sapar wallah na di tanong galabakan. Di tanong gulaulaan. Agi ito na piyakit ako ang rakatanu wallah marataanan haramanan nada adi dending gulaulaan o manusia. Nah, ini tanong wallah yang gak iya katitimu tanong saya na dapat datalo penati wallah seksi ini mga malaikat akan ada siram penenggaganata da siram penengganat sagyang kanan na kau untuk daliran narinila ang kusiran. La ilaha illallah Allahumma amin. Kaya makna niyan na sisaksiyan tanong gibuan milyon ang mga malaikat arinila ang tanong wallah siya nariyan niya kapia-pia oras tanoya aya magagdam o mga to o kadaglan sa giyang kaya masana ayam yang kapia-pia kira na giyang utuan ikakempi kamata mo trafika karsa ini buboy mamana lumalalis na aya kata iran na bagi timnya kapia-pia kabupagintawiran dira nakatawan na diisiran disudiin wallah nagudisiran disita mga malaikat wallah agia kanak ba ng simba nagiin na datano panamakang gaganata na piyaki seksian wallah kung mga malaikat yan ng gibuan ang nila ang tanong niya api kapangalaan yang galabakatan wadusan na inirila nakatan wallah sabab san na sabab sa giyang kaiya umandi na mapita na pembagantan wallah sa piti barangan na gupya kada-kada kalalimu na aya wajib berakatanu aya patut terakatanu na sambian tanunan wallah mambu asimba upama buati Rasulullah ubatan nimbayadi sulimu ay pembagay rakatanu wallah naso tanday au umur tanu na pedum so kadatu tanu na pedum penso tamu katanu na pedum penso pira katanu na didunanan maka bayad kulimu ay bubagay rakatanu wallah ando na ilimu na paganero na gini yakapakataam ka iya pa na antaman na isa na limur katan wallah kay kadaglan na aya kapakataam yan na mapay aya kapakataam yan na di mapya na sakat tanon na di tanong mapakasenggaya sunganin sa na mapyaw di na marata apa na antaman na limur ka mananan wallah limur kanan wallah aya patut na aya isimbi ikaw na simbak wallah simbak wallah upama buati wallah ubaniw din na pumagito nga sulimu akan rakano na diniw din na maitaw isang manangya kagdam ay mana niya na may ito malaap sakit na pagkagdam ka ay ganda ko kada nga sa kagdam apiyaw na biula sa poto sa ay mana niya nakasada na kanadingan kagdam natin ito na niya suha so tigo mga estudyante niya manihigit kagdam niya ano man ang mga tawad din na ba na niya kagdam pianto na inyaw la dunia na labuti ano apia anto na ipikir mga ulama na labuti ano apia niki pengusiatan ako kapanarakan na bulit kebubaya apia peneki pengusiatan ako mapia na tiga na mau una kurundin ay makna niyan na naunap kesuayusan pekenegisan ko mga ulama na mastera kananan
Ginan man sumanga to ada mga gedam niya. Na isa na limurakatan wallah aya patut. Nagyang ko to dito na nakasuwaswata. Na kena penuh batungan ay ama peneda nagu marga nagyang kaya dito no kang galabak ako mga subuan rakatan wallah. Darakatan paliwat no Allah sumargan. Wala yuridu bikumul usr. Darakatan bagan wallah su margan asimba. Kapia kalabul budan tanur katan wallah yuridu bikumul yusr aya kabir katan wallah namal buda. Naisya enggak di surga. Kami kalabul budu bisa isu kasub bisa surga. Nakagiyam ya alay tanong ya alay mga ulama aya ko na inirending o naraka na sulangon-langon ububaya sa gingayakan dunia sad nakisa dunia na pipikiran yan na maana naraka sa madu dunia na pipikiran niya si matatago naraka agina ko ni paitong naraka. Ito na yung madu dunia. Ay madu dunia lagi yang kanan lagi yang kerubah ino berisimi na. Madu dunia na. Kau pa mabuo katawiran na kada ini kipantag na mapano-panonya. Yang ada di kekampin na benda siya siranam somong. Ang ganun niya ko sa sangibu 500. Napira ka oras na miyada. Maka wala penakisa 10,000 na dikira sa saulan na niyada na baka din na kaya ngarani adnap sikatan raka udah to ina dia di kasih lupu bayo baka kasih pakitabang da ubi itu na piyo inugupan na kanatina da ubi lagi ayah kata ni na begitu niya kapia-pia na katawiran na mapenuh ya. Nah dia pun sakundin sama dunia naginan yang mengatakan neraka. Mana ni anda yang diketuk nagian dunia. Apa pasal di Mansur katan? Semua pasang ikapanamu kok. Napa pasalin duman wallah suku kana kau. Apa yang kala kay pirak. Nasabi sa inyo ini pamamasaan pagkakana itu direkon kabang agakana ko tuwa itatambal ka sa bangko kihi malagi-lagi tinuman na yan banamya si makamya kalalipira ka talawa ko dinigakan namya nalipira ka na kuman na talawa kalapan di himala sa katapanado apira kaya na isa kakudnab ka naman ta ano man yung ginagapsus wata wallah. Ya kadang-kadang alap kiliak na mayor na benida pagbuo ang tibulno na pili para mga minutekan. Nauna ame niya sa kata pobri na dita pugilan amapit. Agiti kailangan ta. Kagiti naman uti itamo ko. Malipira na kailangan na mapia ay paganaw. Ay mana niya na mas mapya pena kaparakan tano adik yang kana na mga tao aya ka tao taruno na sira ni makasasurga nakagiya sira na madu dunia na mga tao sira na kunaraka kakalin o saitan sumatayran kakalin o Allah sumatayran kaya mana niyan na inambis katawan na sa iblis na tiwagan wallah sa ano nga na mauri ay iblis na ando sa mga tao amya kumisi ka Hindi na ako tusik bulan. Tanawin ka. Na makaumay kon, kuy bilis ka. Natingin na imanto na yung mga malaikat akon. Hay malaikat sa baniya. Nakatan sutaw amyatambang ko dunia. Na ikating sila na ugyang ka na ibilis yan. Napakadimbungan yung kunaraka. Umiro ko na munda ka. Di na siya kang masubuni aka. Kaya ketigang karakan di. Kaya lipatan na kad na. Ay mana niya na uba ka di
pamamakinig si iku lalangan wallah lagi kaya masak ke ululatan usi kaya nga dupikit dan ando mana kapakalala kada to kana ando mana kapakalala pira kana ando mana ka bentu gilka nasakan mana na iman tu na bentugan kana kati iyako so tamuk kana kati iyako so kada to na kati iyako kau to sunaraka napakapigi ketaan taon na mana na tunda gentaw na makasilid kan so anak tamu kena tina baru buat game yang kasih dekat lalu masuk betai ini orang ni kalau kasih gini ni sudah matang malah pera tiang na ya Allah na ubok mon mabimban adna lolo tami sahu gagawi asami mon kami kagiala bigami telugatos asate mana pulpe pamana saja dia ngira ni teruna butuan amina ale mantai paning butuan tanam na kate Magana unya sa 200,000 Subus wallahi mataruna usa katatan Tuhan rintaw sana sa 5,000 na mga pamilya ka tiang naikan na ko ina niya ka na lain kinutan lang ka na isa traka kung sa mila ka na motorak na pwede ka itamit-tamat tao kinutan sama traka lumah tao nautiyan niya Allah ayun ini bagirang siya nagirapakan narakaan pagarian ikan na kailangan kau pulang na nakuan na kesapangan na pamikiran na kanay tingin na pamaging asiran na ino ko ba urang panatit siya ko ba bumiatiro ko na ipagari ko na uba kaming kapuma sa apira na makapunuta na tinatali ba hindi nga kami bugan kadir kami bugan tun bagi-bagi ng hirapan na baga na ang sarano sa 5,000 na panakatay rano na may usibo kurupan kira mo gaso ato alim na bendo-bendo gato sige buga sa kami liyo umani nga 5,000 kami ron ba kami din makapichuchutuk ka wah itu mo din isa na kinuginan di bagi sa katano upunan na ginanay may akay sa lesson na Inanay petero merahnya kinun tulak. Inana meselai sianu denang. Ina camnya na bona ini peperian katan. Nagu punga malo kaya berbisa di tanah tina ko tu mere ini. Petero ta. La haula wala quwwata illa billah. Ayana taplistan wanan. Kakana bataru butan sa muka bentugi. Kana batan rubu yang mana bakapia. Kamu lagi-lagi tenubu semangat tahu ada pirakan. Aku semangat tahu yang makan itamu. Nama lagi-lagi tenubu sakapakanan Allah. Lagi-lagi tenubu sakapakanan raktan Allah. Masuk tenubu lagi mapekakan. Lagi nga miya makaleka dito na bagira mo di ketunjuk panganan kalian. Miya tanggal dan yang mereka panu. Amin na nakamabisita niya. Laman itu miya tanggal din ada dan yang makan. Nasakana di nga din bayabayan ang kanay itinu ako na yung bisita ka di nga di ka pipian ang kanay malikidin ko na sudah tu apa yung tatarugan na mapopo ko gina lagi din batu ko miyado da kala bisita ko so pumakita ba susulisita so lolotean nakagi sudah ba niya sabot ko agama nating na mata na gini ko pakasok surugan kahit taka murang-murang na pangan naman na ipagdakan niya na ubang kadlo to pemimikiran natin na boto barakasi ko Allah. Tigo masaraba ma fi faida yusli suto. Dapat niyan naguna. Sana tigo Rasulullah sama di dunia na ayan yan di makot tidak na kapakasul diyan gagal ko naraka wallah. وابتغي فيما أتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا تقول الله بغن قصو أبنر خو دنيا ka Daman nga kaya pa kita mo Allah bغن قصو كبنر ka ko dunia ka ugay na ubang kabud na kalipati swalangan ka amori amana niyan na kagimya panglalabang nakasiw amal ka o kababalin ka manusia saja nga dunia
Na pananggila kau mga kalipatin na suanuan kamu rin. Ay mana niya na pendato ka na umuwi na kalipatan na suanuan kamu rin. Akata nakaputay kamu. Na ukata tano di nga bisa nungan na mauri na pendato ako ka na kumabuli a public servant. Pendato ako ka anak kalbudi so pagtawakan. Pendato ako ka anak makabuger so Islam sa iyang kaya balugi. Nandito ka. Ngayon, nakagidi nga kalilipatan sa anuan na kamori. Nagupong ka madato, na lango-lango, na awidakan sa giyang kaya baloy, na kasulubak ka, kaya pipikir na ko tambulas ang kon, wallah ka mapita na putay ka, kaya mala pang gilubukan na ka na sa anuan na kamori. Nabugibig kapikir o mga tao, adi hindi dato. Panamo ka tanong mo, kagya, ino tanong panamo, kagya, paano siya tanong? Ano mga pangarap tanong? Adna mga ambisyon tanong at mga mata. Kaya kung tagrido na sila ka. Anong ambisyon mo? Tinatubi ka ma-presidento. Presidento ko. Ano mga ambisyon tanong? Okay, nagyang ko ito pamikiran tanong. Kapang galabakat tanong ko dunia. Na ayam ya kalala ininsana rakat tanong Allah. Na ubat tanong pakalipati. Suanungan amori. Arok tanong paging datata. Pinamuk kaki na ayah pipikiran ka na inauna uba ada na mga tao amawiyag ka. Kau tu uba na mga tao amawiyag ka. Pumasala kagi nga mga laa kaniugan na uba na luluta ka dagil bagyan na siya kanu ka. Pinuku kanuro na kabakos kanuro ni puruyag. Na napamamasaan ka tanong na lupa sa gina bali. Kalau na mga pubri na mga na miyawiyag ka. Kagigiyuti para sa anuan na mo. O babad na yamanan niya na ipumita ka. Namanya dunia ka. Kaayaman na ipumita ka na sa kabu. Kadisira ng pada. Namiling tamang ka kamya dunia ka din. Kasu mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mindada tosiran miyaman na muksiran. Okay, na dinan pa kalilipatan na adna alungan na moria rosiran dun din pagendudu. Wala tansa nasibaka minad dunia. Kamaratap manubatan ng pagulungan na mori. Ibu na galubang tanong, nakasiminar. Miyatay tanong mo so. Ha? Lima? Mapitap man, baya labi, hindi tanong pang seminar. Baya labi, mapitap man. Miya suka sa pamilya. Din na bang oras ko kapamipi? Ladat na bang kauras ko kapananisan? Dadat na bang kauras ko ka manakakuyagan? Dadat na bang kauras ko mga luluta ka? Dadat na oras ko yung manami na pamilya ka kakila. Lao kalangon din na simba, nakasiminar. Yan, may adoong mansuka do dunia. Kaya at dunia o mazra'atul akhirah. Kaya nga dunia na saya tanong pamumulaan. Way na sumala akaperbasa tanurun na sa alungan amore. Ada mga tao amya mumulaan ko dunia na saya niya dil ribas. Din na ba niya nung liambas sa anong anamori. Riba siya saya din. Di kadaklan amya gintaw. Miya mumulaan din sa nga dunia na kino-kino niya din sa ungan yan. Dan yan din lambay anong anamori. Na diyan sa mga tao ang mga liligot. Diyan sa mga tao ang mga kuripot. Diyan sa mga tao ang mga kidungan. Diyan sa mga tao ang punong utangan. Dia ibu pipikir nira na dia nggak present. Dia nggak ya kapapantagan. Kadiran kata nama pita na pengguru sira. Iman to na mo uyag-uyag ka. Amay na adna semua na kami wapat na pengguru ka. Banga di kapikir na pengguru ka na aya kailangan na ginawang ka na matay ka mambu na mapia. Diyan ko ta kibubulus ka. Madak na pengguru na inungun gumiro ka gimya tesu. Tunod to. Sasarigan yan, miyatay sa pagkutangan yan, miyatay sa mga kapia-pia. Inuutuling guro ka, ginawa nga, ay manap ki guro, wak na, panginta maswak na nga kapia niya niya dito. Panginta maswak na niya kalaian niya mala. Panginta ka na, ya Allah na ipki guro, wak na gyan nga ya, kapkabubayin niya ko mga seminar, kapkabubayin niya ko mga ulama, nag-ipki guro ka kan, kanabay ipki guro ka na doon niya, dito pagkutangan na kan, hindi ko pa na ipagkautan. Allahu Akbar.
Mi ada suku busi. Mi ada suku pagasa. Tunggu sekami mi pulang ada mga balian. Mi ari bata kapag guru ko tu. Sa kana ayat ki guru ko kan ko panang uta amalian amya kapia-pia. Kira nale minu ka guru kan 5 peso ka guru kan natin. Mana kapag guru ko kan amya kalale ni amal. Na baka mo keswa. Aya daban yang kedua widakal kami susumpat na bagrian. Daban yang kedua pembubunukan dan ni ko namya kadara paon. Kana ba kailangan ni maimbita ka? Gipki guru ko kan. Ami ada suding gelubak ko mana ni nama pian. Kana ba man law na ataw. Nadi ni yang ditukan orang nang utak widakal. Gini mantua? Kadang-kadang ni mantu na pula bisa widakal. Upuna namian gini tiu malagu itan wa kata tapuman. Yung matanok mana problema hal atau ni sunan mama gegetan ubin. Gotanya miya kabaling saya berjaga yung mantan na widakal. Aduh dinya kata ni akatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasatibu nabi al-lumiyuq tampadan aatapian. Lumiyo ko pa itaw niyan ayak dia liyong kasan na paniniya takasa uba na masud bakawi dakal o mga tungaleng ka mga ginawain ka na ay imbalas sa kawala dia buk yang utak ya peniyatang kaun na lagi di ko miya kapag yatekaf sa masjidu Rasulullah dia Madinah sa miya kasaulan at tunutulog ay kuno miya kapag yatekaf Allahu Rabbi kata ni makaisa kon makasumbayan sa sati mana waktu na ayat timbang yan na 50,000 waktu. Nah, dapat nga nakapagpagi at tekaf sa saulan. Di mo kapaliw ka, ni sumuha ko siya kami, hanggang ka namin bubuno sila. Nalulutak na utay sa nasumuha ko rin ako, ba ako ay mana niya na makakukuma. Hindi ko tayo, di ka rin siya pagubay, kasi napaya siya namin pulang. Ay mana niya na baka doon pa na imyuman. So mga loks tanong na inusiran natin mapipiya ka di sirang pelagi sa widakan sirang panganiran so mga dito tanong ko ni dapat itidawa inusu balo ina malagyan susulutan sa unayan na anto na ya widakan ron at tigo sulutan sa balo ya anto na isa nga namin ron uba namin bumbersiya sapi o karabaw niyo diniusin na isumui kapakapian niyo ginawa niyo pagwita mirano na upamo miniseda kami asumbalik na sumbi iniran saya mana dia nan durugun atau na durugun bekadua so karabaw iran sa unaya ano man ni naman uta ulo mga luksa baka no sa nakikiyada isa bulo isa karabaw no si miniantap sa kiyang gaya masyo ubayabaw na uminiseda na durugun na miyaki ay manawit namin siya sa balo isa duti man na karabaw di gari mapipiyag inawang miya dua iman tu la ilaha illallah cita nun penutup dah sangat semburan tu kagi uman isa na pihak kalipatan yan sesuai mo agama inu masuk Islam na kalilintad inu masuk Islam na kapamagugupa inu masuk Islam na mana niya na sugda mo na pagaringan na kailangan na magdama ka ini nga siya gitu inu mari tuturatu deh beli dah toruga. Nah kenapa kamu betul lah tu? Kira toruga tu nama toruga kamu di dah ini ini di tu lah tu. Dah ini semua sakit lawasan. Namanya rata gila orang lain. Nah ini otak asawalai karena bulu. Gitu gede menuk Muslim. Mainan nggak sumpah geringgap kerarangitan. Nanti kayak ini kerarangiti. Anak miya utang rang na daw niya bidi. Nauna pa kala natangka kadu ini yang hadin ada bayar banyak piraka. Kiti kan na ba gerang nga sugilata ka na mata ka palalaki ta mga titu na nako. Mareko. Laman to mareko ranan. Inuhan ang pagutani. Nakiyo man na nakabunda ka kasumbalian yan nun. La hawla wala quwwata illa billah. Iya. Ay Muslim. ومن لم يهتم بأمر المسلمين فليس ملة رسول الله. Sanati ko na sa dinya magdam. So magdam mo pagarinan. Nakanabar kami pa. Ay man nakanaba Muslim, kanaba umat Nabi. Dapat na makapipiyag ginawang ka na
Semua supagaringan na mapipiya ginawa niya. Wana may lingga mapipiya ginawa niya na makapiya ginawa ka. Apegi buka pa kalalangas yan, namya kalangas ka mo. Gina ni Muslim, gina ni Maisa-isa. Gina ni Mia Maratia Magariari. Kaya liyan Allah, innamal mu'minuna ikhwa. Gina ni mana, gina kapumuasatan sa gina. Labi sa pulugawi. Lawan o Muslim, lawan o Mia Maratia sa dunia, nagkasatiman siran sa gina kaya Ramadan. So Muslim Arab, Muslim Maranaw, naging akaw puasa na santa no makapung gegedama. Gegedam tanwiran. Inumades katan gegedam tanusiran. Iti man pagay sa ginawtan. Inumades kanu siya supakan, gegedam yusiran ro sama tenggo, apumuasairan. Inumades kasi gegedam makagimuta siringan ka, akapumuasan yan. Ginan man ni mana kapumuasatan. Ayamanan yan. Nakwadan arakaka. Malu pakapipian wallah sukaw yaw ka na piyakit terpangan raka wallah atitub sa margenangnya digapakakan yang mabubas sa alungan kapudi tadi mamuti tadi tadi mamasi na de begerta titub sa margenang lagi nggak digapakakan de ay mananya na ginan man mana ka pumusatan pagki gida marakatan ko wallah inumades kanu ma miya maratia sa kanu mala kanu ko wallah makapalagi-lagi di sa gedam. Uy, saka malay pira, saka malay tamo, saka pobri, kagda makamalisya gitu. Kina ni mana ka pumuasatan, pagilagi ni sa pulugan na pumuasatan. So mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na igira lagi dia magan sa Ramadan, na umanis sa gira, nag-isirang papanika. Saya dira di papanika, na anto na ari iniriri para lunga sa dia apa huma Ramadan asimba na panutulian kata so simba dia kan inggalapkan na mapanutulian na tiga na ana darah akan sangat simba na galapkan na to lapan na tiga na aya riri para lunga sa dia Ramadan na ulang na mga pagaritan wa mababa kababa anakan ama nami mas mapuro ko na mas mibububa na iipatan na kan sirang sa giyang kaya Ramadan. Ilaman ito. Ito na iipatan. So kailangan nila na suporta niya. So kailangan yan na uban yan masuporta. Inaum la ilaha illallah. May kada-kada kalagman na Ramadan lagi ginaakan. Kaya na daw. Ugay nasa kanila biro na mato igira puasa. Na titu sumya kalala alim wallah titu suriski wallah na muupin makala kasana ini Ramadan aba kumakapumuko na mata nga barang pitik sinalib kung ang mutay sa ruwatako kaya ka na mata na bubuwa ki umana bubusi ko sarago na lang din puasa mata na kan sa mga naluta tirang wallah sa puso yan nag-idyo kasidika napagdami mo yan kaya gina ni mano Ramadan kailangan na magdam ka o pamaupiulo asaka na Muslim ka mababarate si Allah malaka nga ko Allah pumuasa ka na magdam ka sa pagaring ka Muslim ito mamikap katerangi ko anarkiyan kaya gira mag-Islam kaya ito gira ini mag-Islam maka na banipuasa ka puasa liw-liw ko may kakutulungan ako miyan ito na miyan kadang-kadang lima to Banyan na ibu luga di sigupan na pilala ko sa karsala na di sigupan na puasa. Isa ko wata ako na mawag o bagira Ramadan na anak kaili nga pagka di sintok mga lokso. Matangad na kaya tigil na dad na kaya bang kaada tau. Tipok kaki. Tidak dipakatipukan. Arukakan. Manto. Ibu luga pagka na padi na pagka na. Kata niyo na basikan yan ni sulutan ja belui. Pamanan lagi di penuh wanya na pray dia na niya kapusa mata niya saging iman to masaw di tanong mga panamar ay kata ro di mamosa na basa kanya ni sikata auto no ari di pusa dia kiketing ada ni ana ba ibu di pusa na madidrag tama ni man to sa mga pipi ataw mga laitam mo na sumasiligan ka ni mamagisna ni mare restaurant Ramadan
Ginan sa mga tao at tiyotopan wallah sa pusuiran. Ginan sa mga tao at din abadigo wallah kung mga pusuiran asindo si wallah. Nagiga pumuasatan. Kailangan na magdamtano so pagaritano, magdamtano so nunutano, magdamtano so siringantano, ang tunay muntal akap pumuasatan. Nakagdamtano man. So mga loks na aya irang gulaulaan ira Ramadan na pening mo sila sa itago. Pening mo sila sa itago. Disira ni Maria para doon sa mga panganak na mga pipiya. Okay na disira nung imamamugay. Sa kataniman to sa ganyang masa, kung kadakalan, ay nauna, kira may lita mapapano-pano sutra kira. Minggiru siri-siran sa iligan. Ay kira ko na isasaga-saga di darah kata. Kira ko na ptiksa kira, napakali pa kuno, tanga kalibri ka sa chokay. Minggiru siri kami sa iligan, berdemi kira tak ginawata. Kada! Demi minggiru siri. Ay mana patututo na, kata surga kau. Anda syarah kami na ikira lagi di Ramadan na mamamasak siya mga gula, mga kape. Nas kami ang mga luluteran na panggunaan. Ayap ketaw sa ginota na mata na balasan na kiwa. Bakam bekerakatan kong sulta mo kaya. Na din mamuputi manata mo kaya. Kaya begitu ulan niya. Anda ni magan sa Ramadan minggu siri na piyanin opinianan na. Bubunan pendegal ko anda mengartian ko mga lulutan. May bagay pendekala. Kami as kuiran suka pamuasa. Ayamanan yan na, iya may nakapamuasa tanu na isama na ini bagay rakatan wallah na ano magdam o adna tamu iyan so kargin udah kawiyagan. Adi ka pakakan. Na ano mang bumagdam udah tamu iyan. Si kukarang kakali pedas o kasi berangka kau ayam makna niyan na de abang tak imbagir kau wallah kau bakal makan gajabak sa haram. Ayam mana tigre na kau tu. Tigre na kau bakal makan sa haram. Ay gede umana bula buah kita bugeng kaya apa militan sa gengnya puasa. Mi 6 na niyata kapag ni awal Ramadan. Na mi ilibin na kabutua. I don't know sandun miya kalala sa sobri. Sandun na tira na so sumanga kwalay. Ay nauna. Ay pangalitan ng kwala di mabina sa sukang pumuasatan. Kagiin mo ka na itiro ka na. Di na mo pala tiyan sa masya itong mga ulama. Okay na sa katanong. Aad na kalagyan si wallah. Nang buat tanusan may suaswa. Ameri ada berian kebugan yang tak haram na. De pekataling mati wa wallah. Kira dia kena ini pamusiat na lem. Mari na kena. Mari na masabar ka bakari malaikat. Nanti ang nakurik. Sumas wallah di mamagay sa hidayat. Kas kana mau maka haram na ayakatan mo na biya kapiya-piya. Okay, nagupun madagyan kung takapoy migiran ka. Mayuridullahu bihi khaira yufaqihu bid-din. Ayaman at turun wallah. Kung mga tao, mga oripanian, si iku mapya, nasudinian, bakaunutinian sa pamikiran yan, si iku kabubulinian ang muslim. Kukala asabuti ang kuwagama. Inumadi agyan kaya, miya ini bagayrakan, limurakan na yung wallah, anta kaya mana niya, nabarakan na yung makakaido. Nakanamakaman po mga dauwa. Kaiman tu naging kaya masa tanu nasutigu dirun di imbesa akyarayaan na kyariludan na kyarayaan. Okay na di iran terun kyarayaan na kyariludan na iman tu namanya kada-kada di imberberg kenapa mabuberg na di imberberg. Tumuna kana ayam ni pagunuta kana supiura mabuberg. Ali sutawa di imberberg. Tumuna kana bako de madedeg di sabako di indededeg. Ha? Margen manangnya di indededeg. Kagian na di indededeg da katawan si semua nian. Na penduduk nganian.
Ya kasi na miya kada ko sa taxi sa sumo ko sa Makati, sa embassy. Puna ko sa Quiapo. Tiya kada ko pa makada, tiya ko driver ayaw pa kong kitanta na sumagaan na kapakaw makuruwa. Adi ako digaga, nakakitib na ka na Arabaya. Tiya ko taxi away. Tiya ka nakatana kayo, na problema. Nasak man yung utak niya na Google. Kalian ka na konsukuan na gira ka ditiro sa karsada. Dito ka trapesan. Miya kay tekman ni man to. Inyam sa katawan ako, papalo na ka sa GSP ka na. Natiyak na ito na nakainip siya mo. Kagi pangagantay ni. Natingin na si ima ko, natiyak ni kanini, kano malami taro, ano malami baydakan. Kagi di pag-isa ka ng mga driver na malami baydakan ka. Sika niya pumita ko niya katata sa trapiko. At yan na mata na driver ka. Kung niya nga tingin niya, tatago na akong bisawan, Google so karsada. Natigin na nabubsari inugulan ni siya, kinikataw niya natin na sorry agi bus. Yan na bumanagito ko na pagkalang nakatasan na pulis, kay sumang sa. Ang makagandak ko yagan. Ayaw ba kung makami sa Makati na, ayaw may susurat ko bilang na sobra 800. Natiyakan na doon na. Muslim ako tiyakan. Ugay na pumitira ita sa Kristiyan ka na Muslim ako. O tiyakan ng mag-agama ka na mag-agama ko. Ugay na ayat ndawan o agama niyo na mapia. Galaba ka sa mapia. Kana ba panggalaba ka sa marata? Sa kami mamuna panggalaba ako sa mapia. Ato na pag-ibailan ka na na sobra walugatos. Bumetiri natin sa ibayan ka na. Kauto. Mana saya may ka na. Kaya kataon niya na, pagakan na ko niyan. Dahil niya mas kataon na mamuna, malako ya ka na. Natiyak na para pantay, nabagi na ang salong ko. Pwede na sa sobra purang dito. Kaya mo ko na di makapangalang-alang. Tiyakan na, huwag mong uulitin. Kaya ka pa kailan mga, isusurat sa anak ko na basta na rin kailan mo niyo ko driver na text yun. Text na miya umakairan ng mga pulisya na duwang ka. Duwang so kawiyagan na ka. Nagupangap man ipamag-apply. So kailangan na sa katano na ubatan din dudududug. Ngayon o, nasa tawa miya dudug na iparila kong wallah. Kanyang atan, ino pa miya ribat, kanyang atawan. Basta maribat ka. O Ramadan, ako miyang ka, di nga katano, puasa, na continue na ka sa puasa ka. Kada mabatan, so di nga di ka pamuasa. Tapi yung usog-usog ka. Mata na. Kaya pura malilipat ka. Sana miya kayo sana. Yan lipat ako. Yang ini ko nga, minakagi yung mga Kristiyan, idudukulukiran na nga miya katang-gatang luwa minirala. Bele, 50, 15. Nakakiramadan na. Lumalandag bakar mata. Miya kaya ko kung pamagwa kang tusa na mele ako driver. Nakaitututo ba? Miya mamasa. Di makapatero. Bunitingin na naman, madadraga iyo, pura iya mga ulama kung doon ako. Kakitus na ka sopan. Ayaw mapasadakan. Jika na Amir Saul puasa man Allahu Akbar at iyan ka na idaw ka na ko rila iyan ka nanti inay na ka sa kamanam iyan mamasako inukutin pumasa nanti yan na orila na wallah tinada problema ka piya ka inum ako wallah sa halala basta kalipat na kontinu nga na problema din ka batali so puasa ka ilaman so Allah tiktu mal ilimu iya piyapingin ka na kaya miya kaya bubungan ako sa kawaw. Kung ina ba ko pinti ba? Kalipat na iprila utok wallah. Basta malipat ka na iprila ka wallah. Ay maragin lang yung tadi ka di malipalipat. Api o kaya mata na di ka pa ni mamarasa. Ewa ka mata na tiga daan manadak makan. Basta kaya may ngata ka o puasang ka na mati pinagnakan. Ay! Kenapa? Namanya kaliro na alim na tamang usa di kamatan na ada pernah kabatan di puasa. Ino pernah gitu ka kenapa kantongan yang balak ko di pamuasa. Ada penigira ko na nari, ada pernah piak banget. Pagkakan aku din. Ati miya tigir ka Yesus salungan na diga ketigira dia piraka segundo. Miya kada mana? Biar banget rokin aku mata dun. Aduh kailangan na be careful ka ko Ramadan ka. Kaya tigo namin na sa din sa tao, abatal niyan, sa puwasan niyan. Api tibo ba? Iyan na dayon na kukaw yung wigyan ko dunia na niya nun may bayado. Pamana puwis ang nakaso, tanda yung umur ka. Kung kaya bugang ka, api tibo ba ka na ningon may bayad. Ano man ningon? Naiwangan
Ada ingat 30 minutes, 20 minutes. Ya penuh beminira sa segundo. Bangandai papas-pas yang akanay. Amada kala din niya tatago sa ginaw niya. Kanin ni nga kataw na ginaw ko na piyo na pagbangin na kataw na miya ka nagkasabang. Iyo to sa satan. Ngino sa tayo lang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga miya ka nagkasabang. Kumana ko, ginaw sa koto kataw na sam-sam na satan. Ngay. Kakira na ba ay pipikir na ka Ramadan ka na eman niya na tarimaan wallah. Kaya pipikir niya na Ramadan yan nang gila ka minom, gila ka kuman, kumababa sa anungan na guilty puasan yan. Di ayaman na akapusa mga oripon wallah na sulamu na ini sapar wallah na yung gila ka. Di na ni kapusa tanong. Kana ba ayaw buwan gila ka na kana mo takay no maago kakan. Kataman ko kamuntay o pamugaparo ng ganakan ka udaw-daw. Si udaw-daw, may kanudaw, inapakanura ka. Sa kanang kira Ramadan, pagkilit na sa TV. Gira daw-daw. Yang na ba ng muntay san? Kadiya ka nagkatigir na, kagulan na nga ka ng mga mata ko. Aba kay ni malaikat. Adi mamubaya muntay sa gisayaw. Hindi na, adi mamubaya mamakinig sa mga pedagong. Kakalin na ka na. Ano ni ka pa sa demi pusa na kay lidak na TV ito? O ba na mga nursi? Ngiro sa mga watabi, ito na di kami matay. Eh, mato Ramadan. Ano man masabot yung mga wata? Aso Ramadan na kailangan amasya pa. Tingnan kami ni mga, di ka pa kay. Amin ako gagawin. Naskol ka po pa kalaw mga wata na pagkataw sa ginawiran. Aso Ramadan na miya kalalain sa parian. Upun bubutawan na nakaon. Tigain na ka, nabanani pa mo sa mga wataanan. Jadi nga katawa na nawata ka amala na yabat-tabat alun sa kuwasan yan. Kadamon pangandoon. Suman sa Ramadan na miya kalalain niya doktor, miya kalalain niya profesional, miya kalalain niya pumangando na kailangan na gina niya pusa ang tanong. Ayaman na niya na mati ka na tanong. Kena bagi mo ta, inuman na gugi mo ta panganangkan. Tama sa pangamakin. Nah, dengan nonton isu entah lima mi kegoyan ta, mi agili ganda nang napi agada ta dapat kampu betul ni sosau. Nah, dika para ubang kap, padunga akan abang motor ko. Sudinga kami milikan na ubang kasagadaan. Mana dinga kami milikan akan abang motor tra, akan abang auto sounds. Kak akhir kuna Kristian. Nah, ayar ka kana pumangan ni kasih ko Allah ikan nang ko, na inauna ging ka iya marata na ini kagudar na rila iya kung ka sa kapagkaluga kurun na insyaAllah na dito to kikonsider o baka pagkalusa ngayon nakagimiatang ka sa puso o kaamarataw to o manari o pamilya ka kagagang ka pagaringan nga kitrak ay padingasam na nakapagkalusakan niya ako marra'a minkum mungkara tigo Rasulullah sadin sa makailayar kanun sa marata alin niyanun sulimanian ay man napagarinak abagalo. Nah, di nga kagagabagar ka, kana ba nga lolot, kana ba nga pagari, kana ba nga pamilya, na alinang kaaniya tabu. Pipikiran ka marata ini. Kami akan didiskus lagi betul, dosa. Gina di kampung muasatan. Langu-langu na ini sabar wallah, na tupangantanasan wallah, sakingas, digasaulan, anda kasaulan. Na pagilisan wallah ka umasurbay betanwanan sanu ngambu sanati Rasulullah sa makapuasa sa salungan arak sa makasimbayang sa tarawih na iplalason wallah rinilaan wallah sumay tumalaam yan dusa yan kung tanda yung umur yan sa salungan na panubo man dugoy talugoy patawi matempos kasoy ay manan yan na saulan ay kalanan ay bagir ka wallah o pamambu sa kana po sa kapipiya panini at nakapipiya ka po sa ka minakanakas mga laman doon ko Ramadan na sa mga halal na piya ka haram sa Allah sulaon mo halal na piya ka haram wallah ko doon ugay na andad ni kagagawin niya na langon niya man piya ka halal naman naging kutuwat talo amiyan ko Rasulullah ko mga sahabat niya na misubra ay maturo namin subra na mutasyadid miyang makalalay simba miyang makalalay parateya na maratamanan ini sa paro na biso kasubra amalam oh
Kahit kayo, anak miyakan anak ko isimbang ko. Paman ibu gil baka nakabati sa Quran. Katumat, uli nakapanas pi kapang gibu, kapipita sa gibu, kagabi 3,000. Nung kagawin 5,000. Ini sa paru Rasulullah sumutasyadid. Kaya maanan yan na sobra susimba. Uli ibu gil baka nakasiminar. Mapya din man yan, makaysa ko sa ulan. Mapya man yan. Ino to? Na adna talo katawa miyan ko Rasulullah ko mga sahaba niya na bisubra sa simbiran. Giyang ko to ay saon. Natigyan na subra anak na Nabi sa simba. Natigyan na namin panakaan na makasubra kong Nabi sa simba na miya kasurga ki. Kasurah-surah simba yang sa tahajud. Na isa kabiyan sa Bakara. Na itundugyan ng Sunisa, na itundugyan ng sa Imran, na itundugyan ng sa Imanan niya na Maida. Pira ng Al-Jus. Na may pangasobra na kanan sa Rasulullah. Namata na usta. Nagya ko na nga sa katawang, nagya sobra na yung Rasulullah. Natigyan na tiruan yung Rasulullah, simba ko. Nagya ko natigyan pagkaturog kung mga kagagawi ka. Besar bayang aku nanti nak kaya mulai tahajud. Anak sama nutu nak kaya Rasulullah na di pekatur pun. Nisful lail, anda ni kagawi na miya katur na paginaw ko lu kagawi. Na siya gitu na di ko di pekatur ko kagawi. Katong itin deg na besar bayang. Anak dia ko na kaya kadua. Teruan ko Rasulullah uman dinedong na di ko di mamuasa. Rasulullah na ya ola-ola niya na dipus emat na mapita na pembuka. Makaliliw ko Ramadan nakali ka pa yung batanusan na pembuka. Na siya kito na padun su Ramadan na gusto sapo na wisa ulan-ulan na lao na dundurun na dinya ni pamuasaan. So ikatalo at tiruan niya tingin ko Rasulullah iya ko dinubang aroma. Iya rawang ka na mga bayay. Tira na kayo wari. Pagkakay di penak ya mga bayay. Pagkadi murah na pagkadi storbur ketako simba. Hindi naman ito. Kukuno itong mani ko Rasulullah. Anak tingin namin ni tama na yung mga tao kapag makanarakad na. Kasyo beraniran so tama na o Islam. Kaso Islam naman na adna tama na yan. Karena bagagi niya pag Islam tanong na tanong na ito ano yung bulugan. Di adna tama na yan. Wakil diyo kawang kasyong bayan atau itinakan untuk duga sa kursi. Untuk sa kursi. Giti tama na. Unyawan bagi semuyag yan na talok ataw. Sekarya di na pakaturug. Kamababasa gawin na simba kan. Tinay Rasulullah gina ni kalakan ni simba. Natigin na din ka na nagnaki. Kasak na tigyan. Napupakaturug ako kumasa akagagawi. Napupagnawa ko sa ikotana-tanaw akagagawi. Nadi ko ni manambayan. Nakudin ka ng gnaki. Na miya bid'a. Gitu tiga para suldo bid'a. Ayah mana bid'a na pihak kasubrang kasusimba. Na ayah bid'a na dhalala. Dhalala finnar. Ayah mana niya na mga tao ng kusurga. Miya bid'a ka. Kasama natin yung Rasulullah napakatulog ako. Napaginawa ko na di ko ni manambayan. Nanti ko lagi ang utama na eh. Narila na ako Allah. Lagi man ito na madakala niya masasagutan nito na ibidaan at keributan. Iya ko na niya kadua. Imamuasa di muka. Sakana tigo Rasulullah. Ana yawmin saim wa ana yawmin aftir. Sakana mga nagawin na diya ko di puasa na mapitapan na mabubuka ko. Nasakay ni na di kayo ni buka. Ato ni niya suaka ko. Ati na ya Rasulullah diya ko na buka. Iku di mamuas tingin na hada bid'ah ayam mana niya na miya sila kasi kuping gulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na salaw na makasi sila kuping gulo na mina naraka iya manangin katalo pamari pamanat tiara bang kan cuma ngabai sang nati Rasulullah na di ko di mamang aroma kata nakas mga bai na ayak apa kasuldirang ko surga derek na punan si ko mga pamiliran Allahu Akbar. Nasa ka? Naging asipan. Ayaw
mini poon so yang makna niya nadikan diskus ako bidah. Miya kadang-kadang lagi memuasa ayat ko kita niya na bidah. Ano din yun? Ya kahit ito usia na sa aking bidah. So bidah na dua. Bidah ibadah aku bidah amal. Aya bidah ibadah na bidah asimba as inumanan naka kukian galibakon Rasulullah. Naginan na dinan mapiaba. Simba. Kedua bidah na bidah amal, bidah galibak. Na so bidah galibak na kana bakasan ke dosa. Ay berarti bidah simba na susubu na piya katalong rakaat. Na di ka pakai. O di na so tasbih na aya tasbih Rasulullah na aya mialo niyan na uman gawin na magatos. Aku mialo ya umani after ko sambayang na 30 na ubani so subhanallah bili ka 50. Subhanallah 50 kan makadada abalasan. Miya bidah ka. Kaya pigulo Rasulullah 33 si subhanallah, 33 su alhamdulillah, 33 su Allahu akbar. Nabangan ipiakan di 50. Miya bidah ka. Lagi dah no ibaratnya. Nanto ni bidah amalan. So bidah gelbak na kanabatan rung galusa. Si kumasa Rasulullah na ayah servisnya na kuda, ayah servisnya na unta. Gelbak uto. Iman to na at yung pa man na sumukurkan si Sabaloy na di kuda. Anya na malis ka nga mga wata. Ha? At ino ko di bagay sa traka. Susama nito na da kumadusa ayah indi anak na motor. Kaso Rasulullah na da motor. Uy na uwan na motor kumasa Rasulullah na matang uwan na kap motor. Uwan na plane kumasa Rasulullah na bagay sa plane. Ay hindi ba nakikita sa mga safaif? Ang yung makalala mga palaw to. Napamuha na plane natin ko Rasulullah madang sa plane eh. Nagyuti bidah amal. Kaya nga nasabutan tanong. So Rasulullah na kumiyan, nagiliman yan. Natiga miya sa warak wala, makapagkina ko na saridot. Natin, baka narikan sa lima, at nakauupisan sa lima, alay na ka na nakaupisan siya. Nakuman ako ng mga luyaw, natipniro ko siya. Tingnan na rin uta ko, hakikan mapiyakap katama ko ron. Namiya pa kayo sa saridot. Kagiad na reason, hindi ka makapagkamay ka ng mga pali sa limang ka. Kagiad, madakalima ito, so Rasulullah na, ada panaridot, na diya ko panaridot. So Rasulullah ada press cooker. Na ngayon, ba nga may sa Antonay Kudno Nabi. Na ayaw may ka sa madala na ayaw tindi ng mga sahaba na piyang bala na buti ako din. Natiap yung na niya ka piya ako din na baka sa nagpangay lupa sa buti. Kama ka sa buti. O kabaya ka na ako na ka na buti na tumabakan na baga kita ka namatay. So Rasulullah na aya kaya pa ko kito kaya pa gintawiran na limitado bagi dapan makala so yang mana niya nakapiw dunia na nitalo tugas mo ketika ayat mulai nak na maraw niya na raon na niyo agiti wala Rasulullah tiap iwan na piraka na di ka ini pumili sa suminto o ana suminto manini nung ini ba kapia-pia at tiap iwan ada may ko na tiya sa Rasulullah na ada may ko kakubot nga nanan. At tapi ada silapon. Na ada di kapur masa sa silapon. So Nabi na ada silapon. Na kani ka kena kawata ka sa Manila. Gina ni bidah amal. Na kanabatan siya kedusa. Emi silapon. Okay na aya ka kedusang kasaya. Na ubat aya ka pagusarang kaul. Na imbinasang kasi ko gelbak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biti ka kedusang kasi. Ay ibarat yan. Ana minitip pa ka message. Biyati ka. Salam salin sa makateksi sa 10:05 na nayawan niya nakaadna pa ka mo na blessing. Tiada po. Ipanik sa kanay. Iya binasa ka. Ang kaino, daw tunggulo la ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uban yang pitero, berarti angkat yang kaya subhanallah, kaada pa kau markarili pa. Dah, na ini panik sa kamang pun ini pamito ko kami, yan cek operator kami, yan nangan sulod ka. Nanti ka maluda upman, ani pa kau marka. Naginan imarata, kau bidah amal,
ini binasangka siko gelbak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu. Tiga wallah ikiran namanya kaum markan wa tutul nadari wa paramada. Ana minitik serka mapita ko na puri paradu anu aku bedakan sa purpis sa munisipyo. Uga mamumi kayo tong. Panini mo kanu aku bedatan. Dala amada ka di sini ngami anik senap mutenan. Kapag kubayan niya natin yung siya pa magagaw sa munisipyo. Apa magagaw sa pinigabo. Daan nakadaan na amada. Wana lulutak ka adi SWD, wana lulutak ka sa munisipyo na tawagin nga. Benar mo na ang pag-umasan na SWD ka kuburakan. Amada-amada. Nagubuno ko itong gulaula. Apiarat yang kauto. Nasado na sa mga tao, apiya katukongkon. Adi sebenar na miyano siya ka. Kugelbang. Ay mana dia nasir kami ni Paul. Mana na anak pergi kita randan. Lagi dia upama. Adam ya kaisa bi muhadharah anak araranding niran. Raranding na. Sitra. Natakin bubis ka mga mastorat jema. Mga karuma atabli. Kataon tano ya. Anam kaya nanta mali mga udin siya. Ano siya na ikiuto? Kaysa mo ikukuwarkon. Cik. Ani udi malangan-langan na pigilira ka na tagit ako. Mapiya ka. Ay niya udin siya ka ng mga tagit ako. Kaya ka na pinay kada kaliw. Nisi na ako siya. Kadi siya di mga wata na mga wata. At ipang siya tang kajaran sa kajurgi. Di na kata ni churga. Kelaro na kanutunto na ini udin siya ka. Ana dia petir. Ana biar ka dia ka. Bunda yang usia tanah kana ina mga kana mga setan ko bunda mga kuana konservatif. Dia kana mga pere kada kalau sama na ka bena kauri na nayontan. Ay bukan ka kana. Ana dia kana tu ni stricto tamam siya daga benda dira begini. Sana basta na ko makasa lagi dito na dia kan ditero na kana ba yung bagi mapia kasi kung mas Rasulullah na kana ba niya pakiranding temonin sa mga baya mga sahabi na kana ba niya pakiranding kang na niya na wadawi din na igna pakipunong iti ang kira na pakikan niyang kira da ba may sikat ana kayo ikatulo kami mikira rang itanaw dia na tunay niya panganunak na ati miya patte kasak na may liya wala na sira na daw sira may lay ati pamayat yang tiga gino waya kapi pikir ada anak meting na kumanya bisa mga karumayran wa kiran bitiran pia na tiang na ilang liman pangadugan ko mga ulama pun ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dunya dina ingudawla ayos to na ubuan tiga kan ugian kaya audience na bebay mama nagiti sitran kau tua perandingan so pagalitan o mga bubay na gusto pagalitan o mga mama di ka payo ba pakasugod gina na tiyak ni si Rasulullah divider sa mga bubay na sa mga mama na di silang pakapumagilaya o baso ka pumangandaw na sakay sepangan na di mapia kabunamia si maywat yang sa dunia amya di eskwela amya ganad aso maestra na di nga kilay sa namiklas ako sa emisyon na ibu dia akan kilay na sa English 3 kaya naka-hit seat kami na adnamay ka na lang kwarto na ibu pekenid ka na sulaga mo teacher na di ini pangilay na naman din na teacher namin morano ba kung bigay sa lugar udah ka na mailay in Italia ay ako na siwa na kan asa kami sima inuwa ini tinagi kuwan kaparat umani inuwa papagicita ka na yung maswa tiyan na huwag kami kadir kami di mga doon nakbetul iti mabalaka ka na piyapuwa ko niyan mo tiyan na ngayon sa kami mabalaka ka sa kanap pang-greet na sa ma'am good morning ma'am tiyan respect ko na ka sa lagi niyo apindo ko niyo may nana o to si aling assalamualaikum paamya ka ko ka sa balas di nga petar sa di makan dudus yung anak yung ulido katawan na di yung sa kanang katawan barat ibu ako sa pakawatan wala na bakusan miya disgrasya na kisi ako sa danga ka nakagidi yung mga katawan ay enta pa na niya tututubay na kung miya daw nasa kinian no kataw yung madaw siya lim ba ambulans umiyatay kubur
Ida pernah nga tututu. Kuan yan si. Lagi daging utam yang gulaw las isa dari pegel. Apa pantaga meron kami seminar kami. Ayah buat minitan 2 meron sa Muslim namin nila magsutok tobiyan. Kaya gini mereka tahu bawa bang Kristian. Nanti kami adu dua ni lagi ni kami adi segera sia na motor. Otak ini baga punjira rusa miaka mga meranaw. Lagi ako umuwi namin ada sa totobiyan na makasi sumurong sumangarao. Kaya nantari gitu tuh. Allahu Akbar Muslim ini meranaw. Aduh takin ubab sa kalangon meranaw. So kaya na meron na sa kami naging sumiyapiat ko mga setelemeter. Kita dun sa hospital. Ilaman na to. Ayak kaya bubaya ito nakagimili ta Muslim. Natutubiyan. Nas kami na analulutan. Nabi matag tutul. Tengah demi makadun. Tinimbang sa Marawi. Sa kumasa kumandoy na petimbang. Siya gitu na pun sa Manila. Dara kami pakita ko bumiya ka umang. Si miniga ko ginawa iniyan. Naginya nga tanan ni mo ulola Maria Romeo. Kana gira ka nagpetay ka. Gina nga marinig mo eh. Bekan di kata Marawi sa wana betay tawai. Pagaganta gina ini gani kami nutunas ini ganian. Lomi ni wati gina alas di ka kumasa sigupan. Kay smoker. Manila buy. Dati gina mati na di pakagmo. Takin ubab sekal tini belagi ng mga kalibuno. Kaya hindi nila ko sa sini sa Manila pi alas yung una agin na tawaya. Paganta tini ba? Miya to no mga pulis ini tira sa illegal. Ilang man to? Ini tira sa illegal. Nakagian na tato ya si. Patani nga marano mapasangi ka tuto. Tira na Kristiyan ha. Itan sa morgi sa illegal. Miya ka duero gawi. Penggiraw sila na mapalangan isi kami sa Marawi. Nah, mana ko na inuitira ko mga nurse kay Lenny wakun sa dini na aya pa na somyong una nurse na tinggi minsan inilay niyan na lista niyo nga na dini niya o ba nagbubunog sa dini na ibigay ro na nga bangay gitu na tinggi minsan iputay manulok siya di matang ko butang nakapagaring ngayon nila bakit yung atang ikataw na siya Manila Mia katarotok, amia kalimagawi. Kada madu katatagun sa formalin. Formalin na so ikidui. Na ayam mia katandu na kagi den na pakatulong sa iligal sa Kristiyan. Ini po to sa jilo. Anam ini ko na saksi tare ki bangkay. Akuan niya sa giya mabuang ginawa niya na di pakaraw kami rumiporto. Ubam niya ko masya itu na di makabeli. Mini tunay na nagyang kaya tengin niya minsan asabalayan piterian na digiluba nga kisi pagaring kakal miya ko mama na dira kan makaputo unian panawagan dira kami nate kay ganyan da ana niya madu tiawagan na Manila tila miya kapiton gawi kaya beling yan san ano bus miyang bebenug gua kay di besangnya ay naodit magangon sa CTG na sa kanya kagi ko sungan ububay niyan na minitan duyan na anabatu siya sa gingatang yan na alum ados kanya na tigil miya saro pero kami man. Na ina umiyawit pa sa iligan kami awit kaya ko aman tigil minsan na narsa din Nagibis ang lalaki niyan na diya niya magatawan. Kabubungkagin natin na inya nakasasama nga sa ka. Laman ito. Nakagiyariya mga ori ko Allah. Sabab sa iyang kutuan. Di na katawan umanisa ang taibigin. Kahit na umanisa apian na maranian. Na ando man ay mata ginaulan ito, makuha niya sa walungan. Na diyan nagkapikiran antay maatagian. Masuti ko mga lokos tano at talapi mauna ko mamara adis sa mga pudakan. Nagubungginan imaulaulan yan, miyaawat ako Islam. Ayaw niya kapiapian na pasumag na ka sa padaka, pasumag na ka. Ang kayo no, nasa padaka ay pasumag ka, naisumag ka niyan mamu. Kasatawa ng mga Muslim na igira pinggulaulaan tao pagaritas sa mapya na dita mamutur kung dita mamungkang gulaw la isa mapya. Kagi Muslim ka, magagama ka. Bagang kanian na pagkamamalaka. Doon to na mga di mamu